Nagpasigarbo sa San Francisco Municipal Police Station ang ilang kalampusan sa lain-laing operasyon gikan Enero hangtod Oktubre 2025. Gibutiyag ni Patrolwoman Lucel Sahay mao ang ni anunsyo nga nakadakop ang kapulisan og 55 ka individual samtang usa ka search warrant ang gilusad og 63 ka warrant of arrest ang naserbisyo sulod lang sa maong period sa kampanya batok sa illegal nga droga. Nakapatuman ang ilang buhatan og 46 ka bypass operation nga mitultol sa pagkasikop sa mga suspect sa pagkumpiska sa 113.5 gramos nga shabu o 529 gramos nga marijuana. Diin mitotal kini og 868,290 base sa standard drug price sa kapulisan. Sa kaso sa illegal firearms, nakatala og 5 ka record. Sa illegal gambling, adunay 13 ka individual ang nadakpan nga naaktuhan sa paglapas. Sa operasyon sa lost firearms, ubos sa Uplan Kato, Comelec Ganban og voluntary surrender. Ingon man usab ang arrest operation, nakahimo ang kapulisan og 23 ka operasyon, 15 ang nadakpan og 24 ka nakumpiskang armas. Nagpabilin nga determinado ang San Francisco Municipal Police Station sa pagdumala ni Police Lieutenant Colonel Nash Milan sa pagpadayon sa ilang kampanya batok kriminalidad aron maprotektahan ang kahusay ug kalinaw sa lungsod. Natay total of person arrested, total of 55. Search mode of operation, search warrant 1. Buy bust is 46. Illegal drugs confiscated 113.5 sa marijuana grams, 529 grams. Total value of 868,290. Sa campaigns against wanted person from month of January to November, naatay 63 na serve nga warrant. Number of person arrested is 57. Wanted person 2, OWP 58. Sa campaigns against illegal gambling from the month of January 2025 to October pa lang, sir, wala pa wala man tayo nadakpan ka sa November. Okay. So, natay 5. Tapos, number of arrested person, 13. Katong 5 is na-conduct og operation conducted. Tapos, natay 13 ka mga person arrested. Mode of operation is caught in the act, sir. Natay campaign against loss of firearms from the month of January to November. Number of operation is 23. Number of person arrested is 15. Confiscated item or deposited Oplan Katok is 24. Mode operation, monaning Oplan Katok, police response, Comelec checkpoint, or kaning voluntary surrender, sir. Mga katropa, aron perming malinawon ang imong mata, batasan na kanunay ang pag-inom sa Vision X Plus. Alang sa Rekyosang Pilipino para sa Pilipinas, kini si katropang Ray Alburo Alinton, XFM News.